Pyong. Asa naman mo? Ngundang na mo? Junjun. Ahay kamingaw sa panahon. Tuwa pulis-pulis atau sakbang oh. Hello guys, nagpinit na guys. And lingay sa natuwa. Nag-standby so hi kamingaw sa imos. Minggo, magkaroon ng minggo ha? Birut! Birut! Pap, pap, pap. Oh ya, ahat berbada oh. Ahat magkaikuan. Septik.
di pa pwede labay ang basura, ma'am. Ma'am, di pa pwede, ma'am. Di pa pwede labay ang basura. Papalas gis. Out ni ani. Yes, gago o grundy gago. O yes, vlog o grundy gago. Vlog. Out ko sa mga maraat ya. Sila si Pinky and si Marjo sila tanan. Out ko sa akong mga idol ya sila. Tanan. Artista si Sir Roby. Si Ruby, maayong gabi na si Ruby, mana ka nag-date? Mana ka date mo sa uyab mo si Ruby? Kumusta man date niyo uyab si Ruby? Sana all sila nagsimba sila kay date sila uyab. O shout out dun nga ni Vision Redorosa og Al Rojo. Kristelia, Chris Pato, Pahardo. O mulok Pahardo, sa tanan Pahardo diha. O tanan mga roho, tanan sangi, isip sangi, shout out dun nga idol. Tanan taga tubigan ito mga factory shout out ko tanan sa Libasa sa North ug South shout out ko mga idol sa Russia. Salamat niyo sa supporter sa akong YouTube channel sa Facebook page. Salamat yung mga idol. Sa tanan niya kong pamilya shout out ko sa akong mga gagaw. Tara akong idol. Yan! Birot! Palahubog. Hello mga idol, comment lang o click like. Salamat sa inyong mga viewers. Nagtanaw na ko. Salamat ninyo tanan ng mga idol ha. Mga pagmatay rikaw. Hi Kang. Dire lang, salamat na ito ng mga idol igor mo. Salamat supporter. Thank you. Thank you.